Higala og mga kaigsuunan, kumusta kang tan-og karon magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa dili pa kita magpaambit mga higala og mga kaigsuunan, ako dayong pangamusta ang tanan akong mga amigo, mga barkada, mga kaila, ug sa tanan nga mga mag-uuma, sa tanang mga OFW, sa tanang mga mangingisda ug sa tanang mga drivers ug sa tanang mga construction workers. Hinaut nga namo sa may panglawas uban sa inyong panimala, inyong pamilya karon. So mga higala igsoon, magpaambit na usab kita sa pulong sa Ginoo. Sa diri nato mabasa ang atong ipaambit karon sa Mateo 5 bersikulo 43 hangtod sa 45. Akong pagabasa og sunod sa inyong salabutan. 43 ang ingon, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. 44, apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. 45, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Mao kanang atong ipaambit karon mga higala ug mga kaigsuonan. Akong gipangayo kanyo mga higala igsuon ay naot nga inyohang abrihan ang inyohang salabutan, inyong hunahuna, inyong kasing-kasing. Inaot nga isulat ninyo sa inyohang kasing-kasing ug sa inyohang hunahuna ang pulong sa Ginoo nga atong ipaambit karon, no? So kani ato karon ipaambit nga bersikulo mga higala igsoon, kabahin kini sa paghigugma sa atong mga kaaway. So diri sa 43 sa gingon, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugma ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. So kaniadto ang mga kauban na jud sa grupo ug diri ko nato sa pangpaminsar, no, nga kinahanglan ang usa ra gyud ka grupo, kita ra yung mga grupo, kita ra gyud ang maghigugmaay. So ang katong lain nga grupo nahimo natong kaaway sila, dili ta makigharong sa ilaha kundi kita rang usa ka grupo, di ba? Sa kaniadto apan karon nga naa nata kang Kristo, naa nata sa Ginoo, mao kini ang atong sundon, mao gini siya ato ang sundon, kay mao kini ang gisugo sa ato ang Ginoo. So nagaingon sa 44, apan karon sultihan ko kamo. So ang Ginoo nag-istorya nga apan karon sultihan ko kamo. So ang iyang direct nga istorya ni ang iyahaning mga katawhan. Ang iyahaning ginahigugma, ang iyahaning ginapili ug ang iyahaning ginatawag, ang iyang ginaistoryahan ani. Apan karon sultihan ko kamo. Di ba? Higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kanyo. So, direct nga istorya, ipahigugma gyud nato ang atong mga kaaway. Di ba? So naay nagbiay-biay ka nato, naay ming katawa ka nato, naay ning down ka nato, naay nang lutos ka nato, kinahanglan hatagan nato sila og kagawasan. Dili ta mo balos nilag pasakit, magbalos ta nilag hukom, ni mo balos ta nila og pang daw, kundi ato silang higugmaon, ato silang istoryahan sa malumo nga pulong. Di ba? Nga ang atong inistoryahan nga kinahanglan jud nga kanang naa sa kasing-kasing nato, wala tay kalagot, kana ba nga kanang peaceful ba, upan pa ato ang ginaistorya, kana ba nga wala gi siya madungog nga kasakit o pagbalos ka nato, di ba? Maabot ang panahon mga higala-igsoon, istoryahan ta ko kamong tanan. Maabot yung panahon nga lutuson ta, maabot ang panahon nga katawaan ta, labi na sa ato ang mga higala-igsoon, kitang mga kabos, kitang mga pobre, kitang walay saktong iniskwelahan gayud katawaan ta, labi na magsulti sa pulong sa Dios, kita nga wala gayoy natapusan, mahimo kita nang maabot ginang panahon
muna nga ako nga gidasi ko kamo nga maabot ng panahon na kaning tutukira ang pulong sa Ginoo. Aron nga kita aduna kitay pagpanalipod. Diba? Mga galasyon, muna nga pirmi na ko nga ginaistorya kaninyo, no? Maabot ang panahon nga na lutuson ta, kinahanglan nga mga hayo ta sa Ginoo. So kanang tao nga katawuan ta ginalutos ta, ato hinuon sila nga atong iyampo. Kay mao kanay sugo sa atong Ginoo nga atong iyampo sila. Baso na lang nga ang Dios maluoy sa ilaha ug mahimata sila sa ilaha nga mga binuhatan sa ilang mga pinulungan nga mga over ka kuan judgmental, mabalik sila sa Ginoo. Mao kanay tambag sa Ginoo nga grabe ka pa kahigugma sa atong Ginoo. Mahigugmaon kayo ang atong Ginoo. Sa tinud mahigaligson, ang Ginoo tinuod ang una natong nahigugma. So kani siya is balos na lang ni. Ning balos na lang ta sa Ginoo, rispa lang ta tungod kay gihigugma ta sa Ginoo. Muna nga bisan katawuan ta, bisan bibiayon ta, idawon ta, lutuson ta sa pagsulti sa pulong sa Dios, nagapadayon ta tungod kay ang grasya ug kaluoy sa Dios naaman kanato. Muna nga maabot ng panahon nga makapailob ta, makapalulos ta, makahigugma ta sa atong kaaway. Tungod kay ang Dios maoy nagpamuhat sa atong kinabuhi. Muna mga higaligsuon, atong higugmaon ang tanan. No? Sama sa amahan nato nga langit nun nga gihatagan ta niya o gininhawa kitang tanan. Di ba? Makatanom ta, nahatagan taghangin, ulan. Di ba? So, nagaingon yun ang Ginoo nga higugmaon nato ang ato nga kaaway. So akong usbon natong bersikulo sa 44, apan karon sultihan ko kamo. Higugmaa ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. So, naandam na ta. Nga maabot ang panahon ay pasipala ka nato istorya, muhukom nato, mukatawa ka nato, tungod kay nag-istorya ta sa pulong sa Dios nga wala tay igo nga taas jud grado, apan makapadayon ta tungod na sa kaluoy ug sa grasya sa Dios. Muna mga higaligsuon. So diri na ta sa 45. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tua sa langit. So ang tinuod aron jud nga makita o mahibal-an ang atong kalidad o atong kinaya. Kung tinuod ba gayud ta nga mga anak sa atong amahan nga tua sa langit. So ang tinuod ay nga mga anak nga tuwa sa mga anak sa amahan nga tuwa sa langit, katud ay makapahigugma sa iyahang kaaway. Katud ay makapalulos, katud ay makapailog sa iyahang kinabuhi. Mao di ay nga bisan paglutuson, katawan, biay-biayon, lutuson, nakapailob siya. Umahimo pa niya ang iampo pa niya ang nagbiay-biay sa iya. So naabot ang panahon nga kung maabot nato na sa atong kinabuhi mga higaligsuon nga atuan ang matusok sa atong hunahuna, sa atong kasing-kasing, sa ato ang salabutan, mo na'y tinuod nga atong gikinabuhi ang pulong sa Dios. Abi nyo mga higaligsuon, ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios, may istorya jud kun yung lisod kaayo, kinahanglan og process. Kay kung dili ta mo daan og process sama sa magkuha tag lisensya, no? Murag dali ra nato ilitok ang lisensya, license sa driver license, di ba? Lisensya sa pag-drive. Dali nato litok ko na. Apan kung kita nang gyud mokuha ay makaingon kita di man lalim ni magkuha tag lisensya. Process. Kinahanglan ang tao is naa siya process. Kay kung wala siya process, istorya diya nga wala niya na sinati, maabot ang panahon, lutuson siya, katawaan siya, bibiayan siya, mo away siya, kuan siya. Samot na nga, ikaw, sa katao, wala niya na sinati na, tapos yung istorya niya, tapos abot ang panahon, lutuson siya, mo katawaan siya, mo biay siya, mo balaw siya, kuan, mo balaw siya ana, og pang down siya. Kaya hang gipataas, ang iyahang kuan ka na bang iyahang pag-eskwela, kinahanglan jud ang pag-process mga higaligsuon. Observe. Ang pag-obserba, kinahanglan nato obserbahon nato ang mga magtotoo o
o sa dili magtotoo, unsay kinabuhi nila. Abi niyo mahigaligson, ako naka-observe ko sa mga dili magtotoo. Ang kinabuhi sa mga dili magtotoo, bililhon o bulawan kayo ang ilang kalipay. Kaya naagyan ko na bililhon kayo ang kalipay. Dayon balik na po sa away, balik na po sa kagubot, balik na po sa pagpataas-taas sa anay, pagpahambugay. Pero ang naaka sa Ginoo, naka sa Dios, ang kung grasyahan na ka, kaluyan na ka sa Ginoo, sa tanang panahon magmalipayon ka, bisan pagbiayon ka, katawaan ka, lutuson ka, nagpadayon ka nga nagpadayon sa bulohaton sa Ginoo. Kaya nagbuhat ta dire dili nga maluwas ta. Nagbuhat ta dire kay tungod kay ginaluwas na ta sa Ginoo. Nasabtan ko ninyo mga higalaigsoon. So dire na dire na sa Korintay 5, no? So sa Korintay 5 na 'yon. Aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit, kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa makasasala. So ang Dios nato nga amahan naghatag siya og ulan, hangin, di ba? Aron makakaon kita diri sa kalibutan, matarong ka man o makasasala. So pasabot, walay gipili ang Dios sa hatagan og gininhawa, tinuod na. Di ba? Kaya mabasa man nato. Pero kani siyang ginaistorya dire is common nga grasya ni. Ang common nga grasya, bisan pag unsa ka makasasala, bisag wala kay Dios sa imong kinabuhi, bisag imuha pang lutoson ang tanang mga sulugoon sa Dios, bisan pagkatawaan pa nimo ang pulong sa Dios, aduna kay gininhawa. Hatagan kag ulan, hatagan kag pananom, pwede gani kang madato. Apan wala kay Dios sa imong kinabuhi, mao na siya common nga grasya. Di ba? So ang special na pud nga grasya, ang special nga grasya dili nato na kitay kahibuhat, kitay naghimo, kundi ang Dios maoy naghimo o maoy nagbuhat nga akuan siyang kaluy-an. Akuan na siyang luwason. Akuan na siyang grasyahan. Muna nga tao nga kasadi nga grasya gi kaluy-an, bisan pa siya biayon katawaan sa mga kaaway, libakon siya, idawon siya tungod sa iyahang mubo sa iyahang kinaalam diri sa kalibutan, mubo siya kay iniskulahan, nagapadayon siya nga nagapadayon sa pagsangyaw sa pulong sa Dios tungod kay gigrasyahan siya, gikaluyan siya sa Dios. Mao na siya special grace, special kayo nga grasya. So ang moingon tag special nga grasya, ang Dios mao nagpamuhat nga iyahang luwason kinatawana. Bisag unsa pa kana makasasala, bisag unsa pa kadautan ng tawhana, basta kung ang Dios na maglihok siyang kinabuhi, maluwas gayud siya hangtod sa kahangturan. Abi niya mahigalagsoon, naadunay mga tao nga sa diin bisan pa og walihan siya sa pulong sa Dios, di siya mutuo. Di ba? Bisan pagpasabton siya, wala gyud siya nasabtan. Tungod wala pa ni alaw ang Dios ang kinabuhi. Mao gyud mga higalagsoon nga kitang ginagrasyahan gikaluyon sa Dios, magsangyaw ta sa pulong sa Dios, bisan pag daghantang mga kaaway mo katawa, mo BBI, mo down kanato, manglutos. Ang atong gisangyawan is ang mga katawhan sa Dios nga nangasalaag, daghan kay pa. Nga nangasalaag nangawala. Sa diin nga sila makadungog sa pulong sa Dios, maminaw to sila. Sa diha nga maminaw sila, mahinumduman ang ilang mga gibuhat ug makahinulsol na sila sa ilang mga pinulungan, ilang binuhatan. Muna nga mingtuo na sila sa matinud-anon nga si Ginoong Hesus nagpalansang sa krus sa atong masala. Og namatay siya sa krus, di ba? Sa krus sa Kalbaryo, og nabanhaw siya sa ikatulo nga adlaw. So mga higalagsoon, atong isang ang pulong sa Dios, bisan pa nga daghang mga kaawit sa kalibutan, na mo down ka na, mulutos ka na to, atong isang yaw nga matinud-anon ang pulong sa Dios. Dili ingon nga na napugos sa ta, gisugo ta, kundi ahalin Dios sa atong kasing-kasing nga isang yaw nato ang pulong sa Dios. Hinaot mga higalagsoon nga napumoy gamay nga nasabtan sa ato ang ipaambit karon ang pulong sa Ginoong Hesus, maguban kanunay sa atong kinabuhi. Amen ug amen, dalaygon ang Dios.
Hallelujah.